What's up mga mata? Welcome sa vlog na walay buot, sa vlog na wala kay matun-an, o vlog na puros lang kabuan. So welcome back to our YouTube channel. Polydren and Plazoy. Marlo Cernas po. Ako din si Rusty Bayrola. O karon naatay kauban na duha ka mga girls. Pasok! Ang mangumod guys. So among challenge karon is na sila question, then kung kinsa tong natunungan sa question mo, mo imod mo diri sa arena. Sige, sugod na ta. Lami kayo. Question number 1. Yeah. First question. Most likely to snore the loudest. Grabe. May dua-dua. Huwag kasabot sa question. Grabe mo ba? Dito man mo. Di sige. Wala Iba pa. na. Yati. Ano yung snore? Hagok. Sige, question number 2. Question number Ay, sa hindi 2. ko na sa pasabot sa ino sina. Pasabta sa pila. Sabo. Yeah. Uy. Oh, siya go live mo. Uy, mas lugi lagi sa. Sige na, sige. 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 Question number 3. Most likely to get shout at by their parents. May bagay kayo kasi mama. Oo, sabot. Ay, pala tayo, nabugo ko. Sabo ka, oy! Third question. Most likely to be a bully. Ano ko? Gamisin! Sige. Grabe, nakapila na mo. Wala na mo akong nangambay. Unsa naman eh. Mas. Next question. Sino ang palaging nagsasabi ng totoo? Ay, galing, makapila. Ay, galing, makapila. Ay, babaya, ay, babaya. Ay, sorry. Sino ang palaging puyat? Uy, sa'yo kayo kung matulog ba? Lasing ko sa buntag. Ano, din ko sa buntag. Last sa hapon. Next question. Kinsay daghag uyab? Uy. May galing single ko. Uy, bako yung isa rin. Sorry, kadaghan gani. Isa rin. Sige. Wala na, wala na. Isa rin. Ate Granayla, sa moto ka sa dili. Yung mura lagi kag 91 na yan. Sige, next question. Ay, sabi. Next ko may napunta rin diri guys. Okay, next question. Next question. Kinsay pinakaatikon? Magkani ba po? Mga picture daw. May galing kagibalik ang question. Sabukoy. Sige. Next question ha. Unsa na ba na yan? Sundan akong ilang guys. Di mo nga ako gumawa. Patyo na lang ko. Next question. Kinsay pinakabagag na mo? Bunuga, oy. Tumayog sa silingan. Next question. Kinsay gwapo? Wow! Walay
question na. Korda na ako na sa Facebook. Oh. Sige. Sige. Kinsay pinakauwagan? Paano ko sa siminto? Ano ako uwagan? Ano ako uwagan? Dalawa sa uwagan ay bantay ng duwa. Ubalos sa taon ba? Sige. Tomorrow. Kinsay pinaka... ng mga api. Ano ko ganti? Tayin yung ganti ng mga api. Kinsay pinaka... Tabulan! Ano naman ginagawa? Si Tapulan. Uy, mula ba kaya ako? Ay, Roy! Brief na ako. Ay, yakan! Wait lang. Uy, mo. Uy, sa tinod lang guys. Mula ba ko, uy. Marag mo ganahan na challenge. Mula ako. Mula sa kuwara kayo tanan. Ito ni, para sa kuwara. Ano sa mga tanong? Sunod, next question. Yung mga nagtag-siopaw na ano, itong... Nakalibon ako, una ko nakuha. Jabawakis ni. Wait lang ha, sige, stress sa dara. Jabawakis no. Ano, si Joker? Kinsay! Sa kuwara, manitanan go. Kinsay! Hapon maligo! Boy! Ay, na makaluwas na ko. So guys, sabay mo ligo hapon guys. Sabay mo kada hapon sa gawas. Dili si CR sa gawas. Sa gawas, Sige. dili si CR. Sige! Kinsay kusog mo! Kaon! Uy, twice under na ganit mo kao. Uy, lagtag-lagta, magkaon. Di mo kumakaon sa kadlaw, sud mo kaon. Sige! Last to, last to, last to. Kinsay pinaka... Baboy! Pinakababa. Ako na lang, ako na lang. Ikaw ka na yun siya. Last one. Guys, Sige. sa kuwara, prank me. Last one na. Sa kuwara ba? Pero ang... Gapo. Ah, Ganaan po. Kinsay! Bright! Uy, bright! Bright, bright! Uy, ay, laway! Yun, laway. Iya! Kaya... So, dito naman na ito. Video, guys. Ay, natagilid ka! So, muna ni. Last question na to. So, marag So, bantay lang ng duwa. wala ko nakauyon ano na challenge. Nagmahay ko ano na. Why me? sakit ya akong white, guys. Nagmahay na ano na challenge. Nagmahay na. Nagmahay. Ang ibota ito niya. So, dagan kayo sa lahat. Kasa mo, ang ibota ito niya. Sa mukha, magugal ah. Nagmahay ko. Arena pa, girls. So, ano ang arena challenge, guys? Na yung mga questions, then kung isa tumatog man sa questions, ay buo mo sa noun. So, ugma, sila na po. Yeah. Sila. So, thank you Ako sa... mag-bot of questions, then para isa-isahon sila. So, thank you sa mga nagtanaw karon mga Sa magtanaw, dagan kayong sa Dagan sila. So, please like, comment, and share, and subscribe, and click nyo rin ang notification bell. Dito sa'yo sa next video. So, dagang salamat! And Ayaw. 3, God bless. Stay safe, guys. 1, bye! Sidat guys, tikasan kay sila. Uy, may baka. Yay! Oh, mantas kayo guys. Ikaw, guys.
Oy, teka sun man sulong. Oh, guys. Ila akong gibot. Gidagan ko na dito pa to, guys. Ito doon. Doon. Gidagan ko nila. Sinabayan ko